Wa ja'ala ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jazaa. Wa khalaqal insana wal jinna illa liya'budun. Amma ba'd ayyuhal muslimun wal muslimat mustami'una al-kiram fi hadhihi al-waqt. Makapantager umang urip panwalla agu magende aras sama atarum punga abulawan sagyang kayak kalilimod. Urian agyong kutua panalamat tanu si ikwalla na bantu-bantu getan na taden-taden tanu si ikwalla. Asakanian suwalla ay nadun tanu niya na pimbiyabiyatan. Ayaw buwa sa bapakian na nirakitan na antanu masuwasuat. Na antanu minggulanan sungay na ini suwian na matawarang tanu sungay na ini saparian. Kudiyang kaakapupugin na tau tanu sa diyang kaya dunia. Nang sinirigan tanu sa kapakaumat tanu sa alungan amawri. Sekanian suwalla ay nadun yan sa Muhammad. Anadiwa na aprawatan. Apagalungan na so kinita di inat kiniguri so ulawlan niya nagusupot parangayan niya sang kaiyay nga dunia. Amya makat tada mga tao at yalikudan nila sa Islam. Ada amaranti alungan nada amaragasaura na banyan di susununga alaan dumanay makaburan tao sutipro parat kaya ko mga puso. Hagi umataan o pamakaburan tao so parat kaya at juga sa si ikupuso na magpagkadaian so kang babalayo ng ako pangikiran ang gagaysa. Giyang kaya kalilimud tanong kalilimud iya. Ini sabab po Allah sa giyong kutwalok tanu, babay tanu. Apupunganin tanu sa iku Allah ay bulawan pa ikaw babak ka na niyan. Wad na dan yan katarotopiku, panunuatan yan sa iku Allah, na irilaon o Allah. Nawad na bala sa giyong kaya katitimutan si ina, timbangan wala na ibala. Yan na babay tanu. Ang tawarak itu bubiyok dia. Antaw arakano ipatupapay si Allah subhanahu wa ta'ala. Pansin niyo. Peter wala na alladhi khalaqal mauta wal hayat. Ito mana ya? Amay kung kamakaumatano sa alungan na mo rin aftero untang matigu Allah. Qala Rabbana amatana thnatayn wa ahyaytana thnatayn. Makamatan ro nagtiruntan na sa alungan na mori. Kadna nami nasabenar ini matay kaming ka samya kadua. Naguinuyak kaming kapman samya kadua. Nya pansin niyo. Miyo nakman suka patay nagugusok o yuguyug. Kagiyo mau una din suka patay nagusok o yuguyug. Ini karing bita kay inaaka na matataw ka sa tiyan yan. Nadabang kami sa okmiro, kunabagaw yaguyog. Gibuding ka di ka kukaw. O pangakaw yaguyog ka na pugur di ka mamusap ka naga. Naku na ordir na uno sa Jollibee. Nakikanabagaw yaguyog, kagibukap ka kaug-kaug ka. Manamatay ka. May kasimbuang ka ko dunia, nagyataguang ka sa mi sa okmiro. Nagyataguang ka sa niyawa. Namyaw makaw malakal mo pay kanakanian. Namatay ka sa ikadwo. Nakagi kumatay ka sa ikadwo. Namya tagukap man sa iku di dalam upa kuburan ka. Namyaw yakap man, namyaw yakap sa ikadwo. Agi tug ni ikaw yag-yag atan tiyasa. Mauna din suka patay. Nagi dunia nakati nag-imapagi di dikaw ni magato sarago. Ada ba sa panuto? Nau pamaka-makapas ito na may mau makasalungan na mori na langon din miya kaapas. Nau pamaka-mapiliw ito na mau makasalungan na mori na paled niya piliw. Kaya mo magkain ka. So kau yag-yag ko dunia na ito nga na yung malimit. Ando man na yung kalimit yan. Ato na Peter o Allah. Tigyan man na eh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Katlo maado yung sa Quran.
Suratul Imran, Suratul Ankabut, Suratul Anbiya sa sati manatem sa ino saro Allah. Lang natigin. Ubaran niya wana palapalay din pagkatam sa kapatay. Laun o kaya tag-un sa niya si ikudunia na ketak maniran sa kapatay. Naisip na kapman. Ay tama naman nga diya kapitaan mo o kapatay. Baya kapian niya ni tama na lagi di ka upun sa protsyanad o mga kapakal na malakan mo na baka din na gapiyay. Ha? Begitu itamo kapatay. Nadi. Naman inadintan Allah sa giyong kaya dunia na anang berwan ako first. Inaraw ko pinili ako kebubayaan Allah. Ha? Namalitan ron ka ang tano magdam na ang tano may lay amat na so kapatay na kanabad ini pamagaraw. Dia kapatay iya di ko agugudu. Kabo matay ka na di gading gugudan. Oh, abang ka pa penggugudi sumala kalmo. After ono kau nama kalmo. Napagingating kay ni ka Apo Duterte. Kenapa? Ati bulu ga ku nga niya saniawan na mata no bo piak Apo Duterte di ganyan pakpakan na. Kana ba niya po mapipikir baka malai kada to na batigin akong grisi mana eh. Paganay so Ibrahim alaihi salam na ini beturum na Khalilur Rahman. Layo ko Allah. Naula malayo ka diin ginawa eh. Ibrahim alaihi salam nanay ko Allah. Naguwa niya matay. Napiyaka pangadepas si iko Allah. Nainisaw ng mga malaika. Ya Khalilur Rahman. Hey, ginawa iyo masaling gagaw. Ay, tama na kaya tama nga ako kapatay. Baining-ining. Kanya kasigit si Ibrahim. Di na ba? Masakit siya kapatay. Di na kaya tama ko si iko kapatay na lagi na ko. Aadangan sa magatos kataw. Apala-palaya mawid siya kampilang. Sa iko kasasagdrakan ko sa karatal maut. Nasud na tigin so. Kaya ba nung tao malakal mo to kunyawa ko. Nalagi na tigin na ubak ko yung pirngar nga nilumagot sa didnam yan ang bakos sa puakan. Nasakit yan. So Nabiullah Musa alaihi salam nanto na ini beturun. Kalamullah. Dimimbitia. Una. Mabubali interpreter. Doon so Jibril alaihi salam. Kaya na dimimbitia iwallah na sumusa. Tungan na yung malamang mujis eh. Naguha niya ay maanan niya na makataling umon so kapatay. Nabiullah Musa. Ay kaya tamang kasi ko kapatay. Namanya kaguro ko sumusa. Tigi na mataam si kumasakit so kapatay. Kaya na tigi na kaya tama korona lagi da kuat tigi na umayto apapanok pamunot sa may na yan duay no daramagaw. Nasi at tigi na kukaw unot takkan na pagplew-lew ga kuat tigi yan. Nagukuat tigi na masugat adu anging taupan na. Miya birbira kuat tigi na si ako na tigi na miya. Ulugis iko plik ka buwa kawa. Nadad na tigi na miya ng bus iko bumbulakan. Nagyuna na tigi na ikaya tama ko si iko kasakit o kapatay. Tungan ay ama sakit so kapatay. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini beturun na Habibullah. Kakasih Allah. Pagkababababay anak Allah. Nabuhan niya mataling mo kapatay. Nangko na idinian di imatero. Tigir manay. Innal mauti sakarat. Innal mauti sakarat. Mata na tigin na sukapatay na kabro. Mata na tigin na sukapatay na kabro. Ang taging ko to ap keberg. Gitu so kebebayaan mo. Natayo niya burger ya yung ko to ap kebebayaan mo. Nasakap na iya malo kebebayaan mo. Ditap man tero ni bak tanian di kebuwe kami ko na niya busur ka. Kaya mamagkeeng ka. Oh, niya burger yung ko to ap kebebayaan mo. Adi niyan di matero na innal mauti sakarat. Mata na tingin na sukapatay na kabro. Naagi ako matid na kapunggilaw niya na innal mauti sakarat. Nato na iminisam yun. Natigin na ummati, ummati, ummati. So atigin so mga umata. May pikir tanong niya.
Magigatawan yan, sekitar na mga lulubay-tan. Masami di ka, parati amran namanya. Oh, niya ka lubay-lubay parati ya. Nanti mga sahabat, ya Rasulullah, kata kami buman. Nanti ini sebut Rasulullah ke mga sahabat. Antum ashabi, wahum ahbabi. Sekarang mati gina, matagakan sekarang buat mga ginawa ini. Nasiran natigian, nasiran imang rintangi upuso ako. Sekarang mati gina, matagakan sekarang buat mga ginawa ini. Nasiran na mga rintangi upuso ako. Sekitar na mga rintangi tan upuso Rasulullah. Allahu Akbar. So Rasulullah namin iguraw kaya na sa ikwal adita no kapasangan sa sakaratal maut. Na ino mga days kita no. Mingiguraw katano sa ikwal adita no kapasangan sa sakaratal maut. Ino mga day mingiguraw katano sa ikwal adita no kapasangan sa sakaratal maut. Allahu Akbar. Tunutulong tanong ay para tanong magdong na gumaylay amata na so kapatay. Ay pagkalakalat tanong apalago yan tanong na di. Tanong din na kapalago yun. Nagumarang ka na malit pa sa akapaka ay maanan yan nakapakata na iyakitan. Isa nakapman. Anda ba si pagwita sa mga matay? Ba si pagwita sa padiyan? At imbulan. Isa nakapman. Anda ba sa pagwita sa mga matay? Bapula mina. Apitago na sa iyong karan ay maanan yan na mga purawalay. Di, ando din ikapatay ka. Napipikiran ka pagari kulaya si karumang ka din ka din nagkarawa ng mawa. So mga wata ka. At tunganay ka ang yaw gida kalawan dumanay kabat tunilan sa kabubuan. So mga tunganay ka. Ay ang maanan yan na inisurut na kasinan ko kapag paginataong ka. So tamo ka niya rasa-rasa ikaw na ada amaranti alungan na maragasaura na bang kalisuso nga pantagos sa makuwang kaangkot waka kaya anak ka na andun ni ikapakataling umarkaw kapatay ng gunatangkad na na. Pagi gunatanda ka na ng umalakal mo. Kanabo na ni Pidalo na kondro. Sisiga sa dunia na mata nga ko iming-iming. Ilalatawa pala ka. Raraw ta nakaalong ka. Suraya ka bugata ka manaw. Sisigas iko dunia ng burang-burang kay mga anditar. Kailangan na dipkaripet yung ditar na ka. Uman gawin na maalin. Mga 501, mga libais. Nambungala ka ng burang-burang panay-style. Na tulong pakap. Na always up na kain sir. Namataan. Nandun ni kapakataling umarakaw kapatay. Nakusambiyo ng kananak ang mga bangalak ang mga imported. Nagisambiyo na sobrang sa imported. Ada mapasada bangala. Ada pemiur di pamana ini ya. Di ugatanin untuk memudah pemiur di pamana ini ya. Nah penakasan itu ini saya kairan saya dudul. Biruk siang kairan saya. Nama baruk siang kairan ruk sabuk ba. Nama baruk siang kairan saya. Mata nih saya kairan saya dudul. Nabi bungkus siang kairan kan. Nah, bu nakakapalian na 5 lapis, 7 lapis, 3 lapis. Nya kan nipis-nipis. Pakasi yung 8 lapis. Nya penakasakit yan, ay penapia masara ko mga tuman na yung kaunong na dodotar yung kablaw. Ano yung ibungusan ra ko, nadir ka siya pagkampat. Paling ito yung napunuto di TV dah. Manamilir ng miyatay na babuli pa kapalay-lay paso. Unong yan, nakadipagkampat ka. Nalujuk na miyatay, namanya ka na tamu. Di ka na andun nilo itatamu kaya na eh. Ay udah pusaan sa ilang sa uno. Kadinya ni kasi siya. Kabagan niya man ay kapunay miyatay. Uy. Nalito na niya rasa-rasa yung mag-isisigo dunia. Mata. Biyong ko sa asaw mo. Na 5 lapis. Nayakaragan niya na 2 lapis sa di dalam. Kira naman di TV dah. Naya penegari pumasak di rantar kau nung ngasom yaduk kalukan. Kau pamak ada benda barato kau nyampen. Allahu Akbar. Sisi katiga kan saya kudunya na borong-borong ay ditar. Na andun ni ikat taling umar kau kapatay na ayaw mo ditar na kana sasasoso. Ayaw mo ngaran yan na unong.
Maputi an litar, ada apa mana inian. Ana sisir ka, ana walain ka amansyo. Anak warto arandan dengan anak sasaronayan ka. Dan nabantari ko ka palayaban tasur. Mataan. To makini dula yang gumpul kau sa kaprianian. Anay gana kanigil. Mata nga spring. Gidesedesak kau. Naupunan na pa kau maabisita nga namya kagagang ngay kapangal. Nato na poster kau, nasa mo man poster. Mga tatabili ko. Kasasayanan niya na so tarong ko sa una na tarong ko sa una yan na marataw undugan na kurang titin ka kamakatitigudun ko. Nagito mamuna kurang undugan na kurang tatak dia talayang kadi ka makaptil yang mata. Kadi mulai sasalong nga muda mata ngay batotak ka. Tunap ba namanya so alay ta di berau ma. Oh, mata. Ayaw daw kalakad ni kapangalay yan. Naandir ni ka paling umarako kapatay na permanen. Unforgettable. Tad man diripatan adin na later o. Adi ko pa kaya balay ti. Oy, kabo ni kapatay nga natin ko mga tumanay nga. Talo ninyo sa generator kanyang kakasin. Kaan po kalay ta. Iga miya ko asyawat ti adyuman. Oh, iga pa kaya balay ti. Namanya kali bulibut nga isa yung kutuan di dalam apa kuburan. Kasobra pan sa pesa di ketinaw di kong pengi benar nata pengingaso nak kaon. Atau doon namin sa kaon sa di nga di. Tak mang kaon. Sisi kasih ku dunia narandaran dengan aku walain ka. Burang-burang ngau ni poster. Sisi kasih ku dunia mana langwan taman na panganang kenap kekuang ka. Kudi yung kaya makna niya na kegegang kau. Ada pernah sama samanya beli pernah dibili. Nah andin ni kapag taling umar ka tiga kanu kapatay. Nah gede nanan kakot tahu ka sa giyong kanan ayam makna niya na pakuburan na din na kanan. Buis ya. Nah bugo mang karok na samanya pasa dego. Masuk enak. Kumakadin siya so puasang ka. Kumakadin siya so dia kat ka. Nandudang pula siya so sambayang ka. Nalangon na mga pipiya mga amal ka na alibetang kaya. Alibetang kaya. Nagupusa ka, nada amal ka. Nada raben ka. Nagibudir ka di ka pamatulaw mong karawuso na kaya. Napigiraman na umangab bentaw na mong karaw. Nayapgedender ka na sa duaw na diraan. Ito po ka mites. Mga niyabban to sa mga kaisa. Nakalawat nga niya man, napakasyo nga niya, nabban nga niya. Pagirang naman ito. Sisiga-si ko dunia. Nanangwan taman na kakuwang ka. Naandir na ikapakataling umarakaw kapatay na niya tagugasang kutwadar pa kubur. Kuba. Na isya nakapman, andir sa matatagwa kubanan. Ba matatagwag yung karan ako ba sa iko mga bendugan sa tao. Basi matatagwa sa panyin. Ang ada kalap kailayin taon. Nasabugan ka. Karena ari na. Kasi matatago sa kuto mga itadwa bentong. Si matatago sa kilida kalasan. Allahu Akbar. Si matatago sa kilida kalasan. Kaya tataw ko no. Kadi ko kaya baka naptiwa sa kilida kalasan. Kada pangaraw mo kita. Mata. Kaya manakip gulakan ra kana si karaw mga na di ganyan gurawan rombo. Suwata akape burita kana di ganyan gurawan rombo. Bahkan udah makasih masa berong kuaya. Miatay so miatay. Nakagi ko matay. Naswata yan. Pagarin yan. Karoman yan. Kebubukan yan. Nakagi ko matay. Abubung ko sa sama putin ada barong pagaraw-rumbong. Nataman. Sakit ko na kaniranon na dapat na abong pagaraw mangulay. Oh. Kebububuy ang yan. Enggak ino. Nakagi suman-sumano siya. Nakasay baratannya na lagi do ballpen. Nailang sa ballpen. Istay labul pinanan na uman kaidawat na kadaan sa tagu. Na uman kadaan sa tagu. Umalangan sa tagu yun. Na andun ni kalangan tagu yun na pamayubay karano na ang yunot sa taduman na nilibod ka sa ang kutabas. Lagi dinan sumano si ayam ubali yan na suniyawan yan. Kaan din ni ikadoon na uniyawan yan. Nagito abtirong kwa mungkusang kairan. Nakabungkusang kairan na riyang kairan sa duyo. Allah Akbar, ya gue nanya. Sisiga sa ikaw dunia na langan taman. Kapag kau, anak motor kapipiyaman, anak terakan yang makapiapia mga aircon.
Allahu Akbar. Minus sama toro. Naan dudun ni ikapakaw mangka. Kapakaw marakaw kapatay nagasabian suaya maananian. Nandedeing ka, terak ka, porjunir ka, hailak. Total ka sa dunia na dekan nga kami nga landak naging kota mga rawas saya. Pusbo to. Nagito terak ka angarannya na duyung-duyung. May nga dito punya may kamatay ka nang buto ka nang dedekan yung pengalan lang ka tamay la. Duyung-duyung. Allahu Akbar, nami ali penimat to kaanay man to stay di duyung-duyung na naong potaw. Nami kapia. Gue ni na mga duyung-duyung na mga bentong narung di depo gitu. Nay man to nami ali nga boleh mga potaw na madod mi kapia. Apotaw duyung-duyung. Nagirap si vida nakasama sa kita kikilid. Na di dunia mga ranga baray buno ka. Tiga gue pumbun sa kemani siga si ama kapro gitu. Minitaman ako. Oh. Duyung-duyung. Sisiga ko dunia na rande-rande anak ako mga pipi atrakan. Mataling umakaw kapatay na sabiyon sugdedein ka. Sa duyung-duyung. Nagutang ka sa ngaran ng mga kilida kalasan. Ay tugko ng mga tunganayin ka. Naandun na ikitaw ka. Sa kanan ayaw makna niya na kilida akalasan. Nasot tunganayin ka na sa gagayda niya ni indirang buong kaniyan ng ginatang kaniyang buka pagandulubus sa wanay. Okay. Ada benda kaya mata una, teribuga kalau nak semangat rapu hutungan ini enggak. Bilo saya kon beling tapi tu gowi, saya kon beling jasa ulang. Ya memekeu enggak, betul tu sukat kuno nane enggak bangga kata yang sekali sigan. Ada benda kaya ketok nang dapat tayo, tongan ini pagar ini karuman yang watak yan adi nyudeng. Mata na tinggi ngato masak ni yan. Ya memekeu enggak. Gumasa nak aku dari mana ni sunuku, nya didiga dugo. Why? Kaya naman dito punya yung tadi hindi dong na tigin atong asak ni miyatay. Naisip na kau na tiga banget tunggu. Ano madu? Tiwi isa miyatay nakabaya ka pa na madu. Kabasta kian. Nagyuto isa bapak ya dinan di mandingan-dingan. Na uba ko bakandud. Rabbi rji'un. La'alli a'malu salihan fima tarak. Baku buat tiga mana yung mga tao pekandun si ikut dunia kang gegelebek kanami din sudah memang gegelebek kaya terang-terangan di pagani adi bandingan ng mga tao kukubur tunay kadua tiga mana la aqimis sa'ah ya Allah nadingga mengkita su dunia mga tao to ay di na imatiro na kabang kita sa dunia. Engkay no. Nagi din na pag-asairan ng basiran makasurgo. Lalu itu sumindi dari wakadin si iku dunia. Dibsiran dinepiyopia si iku dunia. Nah, tira na tomok mana siya tano di mamunta ngomong waraw sunagir. Pag pumisita na mataw ko nara ka anak ulit yung mga malaikat tero. Nanto na yung malaikat si ko nara ka dyan na. ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Gitu semua malaikat si kunara ka jahannam. Mga malaikat tada aranonian nada egegonian. Seron kau na upak ulo na riyo patian na ulong ka. Dan na abayran ng penggulaulaan na inong tabusay ni subukiran wallahu subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma'amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Penggulaulaan nila sungai ini subukiran wallah. Minus so kanarakan naging utak kubur. Okay na kanabada taro kanarakan ko dunia. Aso kanarakan ko dunia nagipina ka minus. Pag na kanarakan ko kubur, dili ka dito na. Nanto na ikatalo ang mga tao. Na hindi tiro naging utway katalulong po ka na kimisa ya Allah nabang kita angkad na dunia geba angkad na dunia na ang tao ito mga tao gitu so mga tao kami pipiya silang si iku dunia niya magamal silang sama piya gitu sumnya marat tiaya na edna kay piran na magbo kita napakasul silang ro kami ka umadin sugaw akap pumagito. Makikilang kiran sa mga midadari. Marigay kapot ti apiro ti mata idugir ko. Kapot ti yan namin say na pagulong ko bang yan. Allahu Akbar.
Na ilay nakasangka iyong bunong-bunan niyan na pagkalong taon sa palo niyan. Akatain niya na abai. Ang mapumbugyan o to mga dato ang pesiran sa iko dunia. So mambus yung mga bai natabi ako sa iko mga bai. Naway din na kaya maanan niya na diga kububaya ni kidubuy ko dunia na may kamako matanong sa alungan na mori. Nani penduay akaraw na minus na 70 ami dadari. Okay, nasa kabuy ni Princess. Tawa, pumangan niya na ako babupakandun. Itu sa mga tawa, dahil ang panaguntaman iso kau yaguyag yun. Ikadua mga tao na pupumangan nila na adidin bang kita na sa dunia. Ikatalawa mga tao na pupumangan nila na abang kita na sa dunia. Kaanira na makuas, wayang maanan yan na mapya. Na hindi tayo pagkarawa pagkabubay anak ka. Nakagiis kita na ayap kabubayan tanong na suka surga. Na ayap pa naman na marantano na mabaluy tanong mga tao. Ang mabaluy so para yang kaabapya kadan salana pemukakas sa dalaman na di mapagkaling-kaling. Nabaluy so pala kakasik wala agung na kalong tanak na punong kagasap pamaluy na di mapumpubaruba. Kaginan ikakapedekasang kuta mga tao pupumangan niliran abang kita sa dunia. Napunganin ko sa ikwala aron mapada yung kayamaanan yan. Naloks tanong bubay tanong amin salim wala Allahumma amin. Nah, makaw makasal yung kutwa kubur ka. Nakayabu umi pagpadakaw nasabu sa amal ka. Kaginap sumpatan tanong na yan. Kaya mapipigira ka na yan. Natamang pan saan na di mamakinig. Oh, minus na 3 oras. Sarap gugugo. Pati hari gugugo tanong sa kambuyo. Pabupian tama sa mapitan. Dia lagi dupewa sa kamu doa kan. Nabudutin na ko. Napunggida ko anak. Iba ako niya nung manyapu. Nayap na agama. Oh, di na agama ini. Aso ditanong di ka pangahus saya. Nasara mga kinagitano na mga matano. Sa iko mga turugan tanong. Buling tanong sa walay. Na adina ama pendirugod tanong sa iko yung maanan yan na mga pamilya tanong. Na adina ama pumbugyan tanong yung maanan yan na balas. Ha? Ano mapumbugyan tanong yung maanan yan na balas? Na. Kapatay. Kapatay ang tanong pa katam. Aw pa makabakon yung dinuberat kaya. Natabi ako si iko Allah na yung kaya malilimul-limud si na magatos rago na way tao. Ada ba sa penutup? Magatos rago. Aba naputaw sa dunia ini. Aw pa makanaputaw sa dunia ini. Nang mata nga malakkan di. Aw pa man napagiw ko bisa tigo mga malaikat tapakapo di dinga ko dunia sa 300 rago. Hilom na rin yun. Anak yang matok na makapagidid sa 300 rago na maranaw na singagot sa ina mga taga-kakay. Mga taga niyo. Uy, pati suwapo ka sa siko na digan yung punsin. Suwapo ka pure na digan yung pelilingay. Kaya kung nagbamirao sa apo ka niya sa pura kumar. Apo ka sa pura kumar kaya anyar ka pang kaampasin na. Oh, mataanok ka kura kayo na. Kaya mo nakapagubay ka mga wata ka tabi yun. Kung mga pipi awata. Oh, lagi na tamok ka. Kandid ni kaloks ka. Na sa mga wata ka, kubububayaan ka, nadigiran di Sicilia. Andun ni ka bungawar ka, ngita ka sa... Tae. Marsi ka na Hindi na mataan siya, marabiyud. Uy, kaso man suwatan, pamakambo na siya. Sanoks ka? Daukit? Pangan na pumulo na kaso, pinggulalar ka o loks ka, kukaito ka, di ka magulo. Siya maka, gusina ka, So mga inatanong, mabubas sa gawin niya, di silang katarutupan sa turo. At pangin nga, may kamalakos. Kus inakagus siya maka na, di ka doon susya siya, kasakan ni mata oro. Hindi nga garawan, bigus inaka, agus siya maka kukialok siya, panubang ka, kumana niya, napaling pa yun. Allahu Akbar. Margun suka balas sa loks. Ang tunay kapag, di maranaw na, nang nakatiro sa dunia na anak ko ito na maranawan, nang nakatiro na psibutin niya. Napluba ka din sa iyo ka na mga papasyang sa Amerikano. Napakatiro ka sila sa maranawan, di lang atawan. Maso maranaw, napakatiro ka nga sa English. Nakamaylay, so napapalo tadila iya. Tungan niya mapasyang maranaw eh. Maranaw, napakasudiyo nga. Buwi siya na 5 taong buwi sa Arab sa Amina. Makaw maro ko na pito gawin na nilisban sa wang niya. Waka ko mangarap sa Saudi na itanga siya sa Mindanao. Sa ulan na di matiro sa Maranaw. Nasukakad na niya na awalay na panamiyakas matiro sa Arab.
Waka saya ya sa piligan abisa ya. Pangasungan kasi ko pili di penakalasana. Napitorong gawin na langon watar una. Langon niya kaso ang bisa ya. Yang mga taga-taga penabisa ya. Naso maranaw napakasungan nga sa iligan. Saulan na miya tiga-tiga sila bisa ya. Doon na ba niya kakubudi. Yang pasang-pasang ang maranaw ya. So mga Arab na ay kapasangiran. Nagina na Quran na panasingad Daris, tay ko alam buong kaon kakubati iran din. Nakapmuan na anirang. Yun yung kapasan nila. Na so mga maranaw na ginanakaratas na kuing kapan sa dawa. Na kuing kap sa titik. Na kuing kadya tago. Kakubati nakapmuan na niyang. Dito ba na akong karatas sabi. Nayat tama na kiyar na sa kapasan ng maranaw. Nakubati sa kuri sa mano. Wah, nadinggatan na din ang digapang adios to. Kada kan matang sa university niya, kami atin na di peluban sa Google na dito to. Ano na matatago. Pure yung? Sige nag-iyo man ako nasusya ka ba ya? Nakitibala ya, na mag-ispada. Nadum na isol ya. Na mreringaw. Mreringnay. Dunia da sanap. Sige na bungkaros. Dia kisah ko ba print nga di pagkataban. Allahu Akbar. Ron miyaran nakapasang ang maranawa ya. Itong ano yung mapasang. Nayat tawa na kaya kakapasang niya. Nagatagun niyang sasal sila. Katagun niyang sasal sila. Di ko katanan nyo na puna sasal sila. Ada kanda na naman nag-isi ko mga patataro sa lalaguni. Tigi naman nawakan nawatain yung dalam. Di ko apo kilat-kilat. Nang mata. Niyara ka ako na. At na apo ko no dalam. Di ko wata o kilat-kilat. Nadi ko nga tanan utupu. Ay abu punan yan na ura ka manok. Ura ka manok ka punan yan na. Na miya tagun sa ngarang. Na tama na isa naman yan gak kena manok ka miya kanay ko. Kakadi. Di ko dia kena mata na yung manok ko. Nakanaba mi semua asaran naman mi semua miya kay sa manok ko to nakadi ngar. Di ko bener-bener mantok na kakadi iron. Kaya kakadi iron nakakadi siya tao. Kenapa ako nga kaya kakadi iron nakakadi siya tao. Nayak na kita kadiru na ngaram ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Tungan niya kapasang sumrang. Nakalima pasang ka. Nausarang ka so kapasang ka. Sa iko kapupagagama kaang kamabaloy apagalungang ko kitaba nagawang ko praman. Nga pasang manamranaway o pamakatagusaran niya so kapasang niya. Ano ba kayo sa dunia? Sabang kapakapumbul na sapakbul, kadi mata umbul sapakbul. Nasumrano na mati ang apipirutan yan pa. Sa katawa sayang tis, awi ini patay niya na pakbul. Ini yang kega mamande patuan de manega pasol de saling utusan kabung dula. Doon natigin na bunyi noro niya kasanati. Ipa sa dun na mranaw. Na upama ka sumranaw. Na usaran yan so kapasangyan. Sa iko kaput pagagama na mata-mata. Ang bato. Why? Meranaw, miya kapasa-pasang manaya. Nakagyo, sumranaw na anak perhatian yan na daog panaguntangannya. Why? Doon na kaya matso na maranaw, abal gumiraw, daog perhatian ako. Why? Sungay nga sumranaw, isi ka, anak perhatian, why anak perhatian kan? Anak surga, why anak surga, anak narak, anak atuan. Gano ba nga sumapian? Anak badasian, gano ba nga sumarata, anak dusyo. Anak perhatiannya. Nah isi enggak, mata kasih bayang. Sige na usah di enggak tahu nanti pigu sama sini. Nah, yang pasti ini anak perhatiannya ada panaguntangannya. Lang laki ang maranaw, napalapaled na perhatiannya si ikuwa. Nasi bumi akan bida-bida si ikut panaguntangan ko di kang galbaga ko kasusu atau Allah subhanahu wa ta'ala. Wah. Aku kurang masa maranaw ay na panamar. Aku pun panamar. Nama sa amo tigos. Why? Nalitabi ko sabud si ko sabud ko mga maranaw. Nasabi daw kasana ko adinya di Panama. Aku puna juga di bibitir ayan. Nilengaw ng manangapas ang maranaw ya. Mata nga si Denmo no sa limuta first line. Nagupun balas. Daw kit. Nakay sanaad nagapangot ba anak na masjid. Napun masakubod na din na sis akong saunaan. Narami
Pemia makso Bilal na dipeli tutulu daan wan ta ipak tindig sauna. Diga nato na ya, badi psi opiaw na ya. Diga na kana nap kayasiran. Diga na kaya mamagkeung kano gimana kasih op saya. Nama ko matano sa alungan na mo rin nasabi sa kasih si op tanusan na inmanan Ethiopia kaginan din ni kapsi op tano sa alungan na mo. Why? Naso maranaw na nap kububen niya na last line sa. Ngay no. Punawati yun nakadun sa unaan. Namanak sabi lagi yung asigan lain adi upo kali yung gugur. Lagi sami dah kali ka pakasila mo mama na ubrang sami patawa tiwas. Pasti ni maya. Ani ni ka pakasila mo mama na ubrang sami patawa tiwas. Diri sujari yo, mai sana di meresi-resi. Nak nakasakitian. Nak bungo tabas so imam sama situ. Nadem nak pileng ka abun sujari yo. Na di si upang. Na mata. Pakatatal benian. Nandun ni ka kumatero apa ina sumulit tiro ka kumata. Abang kadiga tawin naging mo mana duti mana ko to ba nagito sudu nakaraka. Uy mo. Padiyan. Ya pasti na ka dua khutbah. Na dua rakaat sambayang Jumat. Namin boleh 4 rakaat namin boleh itu sudu. Luhur. Nagi sami da kay kasih ubeng sa Jumat. Kasudun rakaat na ibubuga ka kasih siga sali na digano di imbakas. Digano di imagupa. Na di imbra-bra ro si mama ka 4 tawan sa ugot. Ya pernah kasih juga na amay kagumatan. Nah di kudu nggak tawan nonton isang boyang ka. Nah ini wadi tepungi amay kapsing boyang anu saluhura. Na amay ka makadui sirang karangat na uang busul. Nah tiga kata orang at na gugubus dino. Na amay kasih lang sirang nasalam ka mambu. Kekorek mga di susang boyang ka aluhur. Biyo kurang sadu na. Lagi dengan itu makna niya nasang boyang ajuma. Kupuna tiga kan utang lagi meranaw na dirugo. Na wag ka sana apay na. Pilih tanah gila na ayudo. Hirap kubra supur bisa. Saya ligana. Anak ko taon na mata ang ipunjala sa na tama sa alas kusina may ilad. Now miya karanti-ranti ano nga. Na panay kasakit yan na nag-enye nung dinipatay. Allahu Akbar. Ano yung pangahay benda at kubra niya sa purpis. Antay pitara Rasulullah. Innamal a'mal bi khawatimiha. Ya magiling si umaga libog tanong sa Koreano. Sa Koreano ka na aya rungan tagilaya. Uy. Ngay no. Naaliid na mga tawa imanto na mapaparatiya sila na mapitan ang nabasirang man mapaparatiya. Mapitap man na mapaparatiya sila mapitap man ang nabasirang mapaparatiya. Nudakan sa ikaw mga tawa napupalang iparatiya ya. Ano ba niya napupalang yan iparatiya ya? Nalisok paratiyan yan, napakauunutan yan si ikunditan niya. Ano man nakikigutok na mga tawa, ay paratiyan na, pakaunutan yan sa liter. Basta ano ni kasulutan yung utotobiyon. Nalalay paratiyan yan. Nandun di kandik niya sa utotobiyon, ito nag-edit mo siya paratiyan. Masulot yan ang utotobiyon, ito na, niya kalalaan di mo siya sa masigitu. Di magupa. Di nga galawanan. Nandun di kandik niya, nakingaman nila sa giyong kutuwa. Mga darpa ya di ngilebakan nabi ka sesuatu Allah. Wah. Mipulang so paratiya. Nakagimi pulang so paratiya. Na kailangan na madaon so kapok palang yan nang beli at tulabus. Nang beli amranaw. Aso ka beli ka amranaw na mo sa kasi ko kapok gama. Mo sa ka kapok gama. Wah. Kaya naman kaya bitwiso amranaw sa amranaw. Kasi kino abas sa si kumra, papano kamra. Nagyunan apap pano kamra. Ada urubid makailang. Na ako nakapian niya na apap pano ko. Nabasta may niya so lagi din na apap pano ko na kuparisiyan sa kulor. Nakapian niya na apap pano. Na inoron may sumpatang ko tanaw. Ranaw. Nakagisum ranaw na di imra na ranaw ikangira. Namin beliau mra naw. Nang ibturu ka amrah now. Nato na mong ibturu ka wallah. Na inibturu ka wallah na insad. Tunay mana insad? Pekeribat. Nakagis ka na pekeribat ka. Adiga di merana-ranaway pamikiran. Nasi ko ka pekeribat ka na ayam ya'luy Rasulullah. Natina kullu ibna Adam khata'in wa khair khata'in tawabi. Namun natigin noong bubat taan mo daw, mga nasa katano. Ang bubat taan ano mano ad. Napalap-palayad na napagkaribat. Kadad na kaya mato nakaabamano si Abad siya.
Kawan nama tok na kasi ko dunia amano si adik kunsa na di ko berat ya. Nang na tahu nap kunsa. Nasi ibu mia kan bida ko kana ya. Kadnap ko tok na tawa sami da kapapake nya na na dusya. Oi. Nadum na kaya masak itu. Tinginan dusya ko bu. Amay na bumang na ko masarila. Ya mumukeng ka. Bas wallah na ba yang prida so dinga di tibubaan. Di. Umanggawin na dinga di tibubaan. Ah, mamang niya ko masarila. Kira-kira na so wallah na paririla. Di. So katugot na mga syarat ya. Napad sa syarat ya naging ko tuwadin ko kapu paromani. Nagupo na di po paromani. Nasuwar ni. Wah. Nakagip keribat ka na. Eh ako na pinakamapi ako keribat. At yung Rasulullah, nagyong ko tuwadisiran di ito ba sa Allah. Wah. Na nasa kataw Amerikano, ang Islam. Na pananaraon niya na sige na, make tawbah. Because maybe today, tomorrow, or others day is your end. Tubat ka din sa Allah. Kadin ka din katawan o imanto. Uli na sa mga pedagawin. Nagkataling mo maka o kapatay. Kataling mo maka o kapatay. Ay Peter Umar bin Abdul Aziz أو حسن البشري سيك عمر بن عبد العزيز نتيجة منعي فلو أنك أمرك أمر نوح ويكين إبراهيم وحكمة لقمان وملك سليمان فإن أمامك هول الموت. Tapi akong panagari kasang kirana nakasak kadato. So kadato Sulaiman ay kianda to anya na interwa dunia. Kianda to anya sundo, kianda to anya sa mga papano, kianda to anya sa mga paranaranaw. Nakasay na nakapansay dit suno alayhi salam ang yakala bisang giburagon sa dunia kami pudaw pamakat iman to. Nakasay na nakapansakaw ngan sulukman. Namubalik pansok para tiyang kaadara o para tiyaw Ibrahim ayat na kurban yan na swatayan. Fa inna amamaka hulul maut namata anak aso kau una anakanan dudun so karang kau kapatay. Dudun so karang kakali padi so kapatay. Babalak ang kanya. Ha? Tunay Peter wallah. Qul innal mauta alladhina tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Thumma al-ghaibi wasyahada wa yunabbi'ukum bima kuntum bihi ta'malun. Teruang kakirannya Muhammad aso kapatay ya pagpalaguyan irad nabayiran din pagkabala. Abula ka. Kau pa makaya kay Leon wala nakapalit. Gulo ko kadino si wala naktuman na iya magulok panarugo. Naktuman na ayad na maudud ng kayadung beda matang kanadad no balinian si Allah subhanahu wa ta'ala. Badi ko na pananarong utok mga lukos. Mga watak. Tigilan naman na iya. Isak ko damakwan na daw to kuwang-kuwan. Guni kamakwan na gupang kuwang-kuwan. Sa tingin mo daw pa na mataling mo mau kapatay. Na daw to panaguntaman. Naagi ko mataling mo mau kapatay. Na yan ang kapinggirawa. Manambayan ako doon. Baka udah makasih masak terong kuaya. Miya sakit. Kaya pasa-pasangan. Na di niyan di matero. Kadinang ko. Nauba kong kabupakabura. Kau makabugera ko. Namamasa ko sa sambayangan. Namanambayang ako doon. Ginaturan yang ulo dah. Kenapa matang menganti? Nagi ko makabugera. Patanin na sama ya yan ito. Allahu Akbar. Nakagi ko putay na tigin o pamakamakalidaso. Napunambuyang ko din. Baka nagpanda makasih masap terong kuway. Miyagda sa barko. Kagi ko makapagda sa barko. Nasusukyan si patan yang sakyo na kababarko. Inamingik. Tumikira sa gumana. Tanad isubuyang sa sunat. Dan yan katano di dibis mga pagabdes. Kadi mata umagabdes. Kaya mamulunga. Nadinya dito. Nasukalala. Miyapo lang tayo. Nasa na ibab tero yan. Kadinang ko. Naubang ka mo di pa nakababar kuwaya. Kau pamaka-maka, lidas ako, amirang paya ko sa pantala. Nalang no tamu ka kan naisidugakan naman ang buyang ako dun.
Lagi ko mamasakit di depan tanah. Nanti ginaw pa mabuhay sekali expert saudara bir sabar foto namanya anak ngebut. Mata nang gumalang kasih kami kira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beginan ipanayawang ka. Ubang kanayaway si imat to gurasuniyawa sang kaya kasing pitan ako bakrem. Kayang kakapenamal. Nagula ko kadin si ikwang. Natuman na iya magula ko kanarugu. Natuman na iya namududang kaedun beda matang kanadad na balinya si ikwang. Nya kaysa nadu muna sa kataw amama. Mindugang saupas. Ha? Nasi indungang saupas agil ida pantana. Naya penadinya indungan naupas na umiya makala na ko nakabenda pakala. Pamakuan na lagi din na kabenda. Naipisinya ira. Tila na bundi na ako kurang isapo na o sa di na indungang sa upas. Kaya panayinuitiyan si upas na ko dirunggol ka na pigigal sa karabaw. Madi dia tigiran na uwa inuitiyan sa naupas na sa ubo dia. Tapi dengan adoking ka sa udang ama bitaan. Lagi tira lagi na piyang yung makara lang. So padun pa sa gampana. So padun man niya masaw. Nah, ay na karaganian nakagi ko makaw masira na mga pagdasira sa ko to gampana. Nasunjuk ya tayo lang sanaw. Nasisira na miya taguguan na ipo-iporo. Nagusira na masuk at tadu ng taupan. Nagumi kayang bersugang pasyan na anabarangay niya. Nasuda pasyan na daobarangay niya. Wah. Nato na di matiro udah pamasa sa upas. Tira na, pas. Pemasa kami sa upas. Wah, kasok ka na upas yan, anawangnya. Napa murah. Ya, kalala upas, nadigan niya na makan na. Awi ni gigil di. Naumia masaw sa namatay ma. Naman na tao pipi. Nakataisa ka din, pamana po kada ang urong, ano may gawin naman. Isa kong mimira masaw, nawamirong sumiya gud. So, pag napinira, pas. Pumasa kami sa upas. Tama sa sisiran niya tayo sa kapinira na pas. Allahu Akbar. Napamanasuan na kauto, ay kapinira ang kaupas. Natigaan, amay din ka pakal na ko, malaka na mo, tanay nga po ng buya. Bati ka, amay ka makumarang sa malaka na mo, tanay ako lang ko. Matirong oro na amay ako, amay ka. Ha? Amay akong nga din ko, isa niya wa. Baka panay ako law malakalamot. Aba niya na niya nga pipikir ay do pikit tapasakan nga fried chicken. Aba piya pa kapapantagan na susonso man naka ami day dalwot hiraya. Nandiga kaw mo kapatay na pagugunian ras niyawan ka. Kabakano daw makailay sa miya tayap kun. Ay bunay ni patay niya nalita ka. Allahu Akbar. Kad man niya tay sa sarap. Na miya tay sa sarap na sumya tayap kun. Kung kinuisan niya mo malakal mo. O pamakaya butay na sa mga sakit yan. Minitama na lang mo na yan na sakit yan. Nakagidi. Kasami daw kapatayan. Muno niya sa kondisyon. Muno niya sa mga sakit yan. Muno niya sa ikaririga. Muno niya sa senior. Aba piya penagiad na dawa sa kanan. Dadagidu. Itadua dawaan. Aba piya ini. Banip ke kakurati so manangan mo. Aba tiga mau marana matano diga migerati ya. Adi umanisa na migilas sakarati. Aba ini ke aju duarati o manaka kwa. Umangan ya ban, umangan ya tujan yawa na maklong ka. Ano nga ditupo niya pangalonga nga niya mapako. Inad na nawa adi mata umbu-beruba. Manakal mau. Inad na nawa adad na ranon niya uranon. Apa makan ranon niya nagkaroon niya kumasan niya so ikaririgo. Walang kamwang mga tigita ganun. Kerawan yang sekumasan nyawa somianoks. Magiginan ada na ranong niya na. Nabapi ang tawa. Kaya masusuo malakal maut na ada penyan. Agiyong kanan ayaw makanya na sapo na kayo sa kanan ay kapito lapis sa langit. Agiyong kotwa sapo na kayo. Na umanisat ti manak koraon yan. Na ito suraton sa mga ngarantan. Nabipot puti dis adang kapan kapatay. Na magaksyon alay. Magaksyon alay ang suwayang ananian na. Rao. Paganay na pekarigo. First 10 days na pekarigo. Second 10 days na pekarigo nga. 30 days na peminaningan. Na amin dudun ni ang anan yan nakira o tiyan sa 31 to 40. Na pekabina-bina ni nga magaksyung ginapakaitan.
andun ni kapakai kanya na amanayon na gulog na andun ikaulog ag yung kutwara on nabatian kung malakal mo tanaw pa makamabati ay ano na juhari pamana sungaranakan na sumugus sa limagatos kataw amalaika na tiro niya nakatayasip pulan asisi isailigan asisi isagaysano apuk pumamasaan uninapkan na pamasalay niyo na andugan niyo sonyawan yan kubakar niya na maungarang tanga malaikat na ipunila sa kaya mga pura kanukong ka saya sabihin kaya mga pura kanukong ka sa kamarago sa skin na pamasalang kairan na kanabang pumasalang ang katuro-turo ang katilak-tilak ka uwan nabangayran pumasaling ang katuro-turo kaya nungayran pumasaling ang katilak-tilak ka na mayaw matagawa ating apililiuro sa pumasaliran ka halimaga ito sa malaikat nabang katayo piray lima sa malaikat na may malaikat ang libo ni lima. Napapamasalang napamasalang kairan na ang dugunira sa niyawang kasi ang kasip sa kasimpitan na kuwa. Parang natiro nila na, "Uy, mga kalmao, tanamin niya pa sa dami sa nga namin." Nandi ka tayo isang kaya kasimpitan na kuwa. Parang namo malakan mo, nabigit yun. Niya daw. Lolo. Kaban niya paninay. Uy. Kaya masalangay ran, ani ka umaw na malalam mo, kinumangan niya sa niyo. Nakuang kaniya sa niyo. Naitipok kay ran sang kota paubuhan ka na niya pasadigad niya pasad na tutulan ra ko niya. Oh. Agi dan mana dia di piro na di mana ita. Kamera kan. Ay di mana ita na saitan niya nabas kan. Kau pa makaya di mana ita so tao. Ana niya kan na. Woi, di ko pentay pimiate, di ko kasi ako busa dunia. Mata ko digan lang anak ini. Beberapa kali di bukida CCTV. Lagi di kan dini kapatay kana. Den. Abang kapan ke kasih isi ku dunia. Ka ayam maknanya na po kasih ku dunia di mana itan. Na syaitan kasih beli seka. Na di mga dengkad. Anawan tama na semua niya. Kali gila na iblis na mapay masalan. Nariduin dengan ya maknanya na manusia. Hah? Anda. Sumumpatan. So kapatay na lang ang tanong sugod. Nakagilaw ang tanong sugod na pag-isian tanong sa mga ginawa tanong. Nasangan ng tanong din sa mga ginawa tanong sa kapag-isian tanong. Ginawa ko ay taman mga daya kalakay para tiyaya. Ginawa ko andin ng mga daya taman. So panaguntaman ka. Ginawa ko sa manay. Ay paradung ka kung kapakatali mo marakaw kapatay. Baya-buri paradung ko nagyong kaya dulu buka. Nakasira guna penaman. Allahu Akbar. Baya buari para dungkau nasuk kaya pagod das kakagi kukuing ka. Kadus na kaya ketok. Ngatawa ya buki abdas ya nakagi kukuing. Naad na kilala ka no. Nakambuo din pupakat tanod na daakan din na may layo ubak. Baki ada po ya maknanya ng abdas yung bintaya. Allahu Akbar. Nakambuo ko din panapupugin na taon na dakan din na may layo bumiya kadapo. Sa nabung aging awan maknanya ng mga masjid. Allahu Akbar. Kasakit yan. Baya buari para dumbaw na may kapotay ka. Apag bedasan kau perigur ka. Ha? Kad na mga tawa ay buwa kagbedasan na may kapag bedasan ng perigur. Na penaruminigo na kenapa niya mga tawanan. Allahu Akbar. Kaya ini tamu yung penuh mga wata ya. Kaya iso mga wata na doon na bawa naman mataw. Allahu Akbar. May kaysa na doon penang niya ilayak. Rinigo. Natira na ustad, sulding ka. Natira na pa na. Sumyulda koron na. Tiga ka nakatay so style na kapriguon. Ha? Di style. Ay nindo Islam. Lagi umipagad daw akong kiran. Ay masiguro sa ginawa na ako pa na makaliw. Namela ka naging kayang anan niya na priguna di sumata orumi. Wah. Bunyang kwaso ka kuna tewal yan. Oh. Nakuminoman. Tewal yan naman. Nakuminoman at tewal yan naman. Lagi pa na ko panotikan niran. Natiya ka na sa orayan niyo. Ah, hindi na ko sakitan. Kaya mamagkong ka. Kaya panapalati ang ranawa igya.
Sagi gaya miyatay na muni kapatay niyan na sumaga to sa kagada manapalayo na miyatag. Kagi kung ko yaw yung naisay kagada. Na di kapatay niya na miya magato si kagada. O pa namatay ka na ba kada bis pakalay kagada. Oh. Sinakwini. Tila nga manigira mag-upen ini ba na puna oray na paka pengulay. Ani ka pengulay na. Di ka pumita nga kamalap po. Mapita na una sobra sa kawat. Di ko di kaya nga irakya. Pasal bumagpamas ka na. Kagina natira na niya karananan ni kagadaw. Di nga pumakatakaw. Inong suto umikayang siya na usiyat gatay nga. Kabong gapotol. Di lagi ko di mag-gym na doon mapotol. Dahil nang kagapotol lagi buka pa pengulayang. Napumakuangay. Lagi mga kamarayan napumakuangay. Apumatar na kabo. Kapara suro una di tomar. Amagatayatan. Namapita na niya kalaman-lamang. Lagi yung kaya bubunin niya napumakuangkad. Lagi ulo niya naptingrang ka. Kung di yung kaadat. Datar mo iya guyuga kaptingrang siya. Kenapa nga pala po Wana ba nga piakatingar na. Yan sukar kau kitu mana ero. Oh. Why? Tiga kenapa kau tuh dari yo? Kapara tiga kan makan yo sunat di sa asalatan satian. Tiga na kesakitan. Kaya memekeukan. Nanti juga yang itu nih nanti kan meliwa ko. Kas kanong si mata oron. Lo ini yo. Kaya silang si mastero na bengendu na kasira. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di nakapres siya na siya warimu. Kaya memukul. Yan ang Islam, kalwarimu. Pagunabang kairan siya sama kaplo. Pagunabang kairan siya sama kaplo. Pagunabang kairan siya sama kaplo. Paplo siya ang mga mula siya. Naging maranaw na at hindi na riba tatalawanan na ribu. Mas kilintiwan o to. Pagkira mo, mga talawaran siya sa kaunag. Ako doon na pag-usipan nila. Mga talawa siya kaunag. Pag-usipan nila. Mga talawa siya kaunag na gusipan. Naging maranaw na makasiyaw ka mateng. Hindi ko na po kung makatalaw mateng. Gusto makasiyaw mateng. Oh, sabi di kari gua maranaw ya. Una ba dyan. Matano di ka malap po. O pa makagita benar kita kapagdamihan. Yan po. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uy, benar-benar niya kenapa niya matagalang-alang. Na nagkataw na ka mga tao. Asumyatay na dilang katawan ni Gideon. Nagkataw na ka mga tao. Asumyatay na dilang katawan ng dilang pagkada pa. Kamay kayo talabong. Uy, mag-isiram na di sepagaw na sumyatay. Diba nga di ka tawin, napakaw tudang ka. Lagi na humyata mga mamaya ba isa ko digal imang ito. Kau pa mga piyak-piyak na bang ka na ng masusuwan. Uy, nyata mga mamaya ba? Di na mga tao na nagpakaw na sumyatay. Na pernah siguro sa ginawa na anak kaya mo tanak na siya mo yang masuk kaya sambu yang irong nabihidangakan so takbirian na niya kalima. Di ka na di mga diipong na itabi. Niya kalima makatakbiri. Ayaw mo na takbiru miyatay na makapatepat. Wah, bago na yang takbir Allahu Akbar. Nanti ka na painan niya yun. Nada niya bentiru ay gigi dan niya tiro ako mga makmong niya. At tingin na paganay ang kuwana, buti ang na Fatiha. Na ikadua na salawat si kuwaso. Nada niya nututiro. Nanti ka na sama na inang hindi mga makmong na ay buti nila na palay alhamdulillahirabbil alamin. At masya kaya pakapusan. Nami akan lima makatakbir. Lagi pengul kalimat makbir na di penagubukan sana. Why? Kaya ino tuda ka sambi paskan yan Imam Ro. Nari ko ba ya uba ka sambi uba ay magimang na mga ustad. Sa yung koto oras na nang kanya matataguro ustad. Napala matataguro sa puwersa. Sir, uto na sa kanya ni Imam Ro. Nari ko pa ba mabay pa sa sima. Yang kali mga takbiri. Nah sumama mong na dito di katawan ng panimbuti aniran mo dagiran pangdu. Balang na taw na mataw sumambayang samya ta. Abo di udah manag sututulan. Ya isa ko na sa katawa mama. Wilan pa sambayang samay. Uro ko na. May Romeo ko sa Mew Junior. Yan ang sa sunat.
Nagi umapasan na tigo mga mo mato na ya. Sige na bago kapita. Bago na kapita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Begitu kabay aka. Matay ka na ayaw makna niyan na di ka kapiupiyaan. Napiupia ka si ikwaya makna niyan na kawiyag-uyag ka. Kaamay ka makataling mo maangkaw kapatay. Na sigurado na ayaw makna niyan na kapiupiyaan ka. Ang kaino nakagiid na pagkauma na sumangat tunganay ka ang mga ulama. Asiran din niya makna niyan na patayong-tayong raka. Ay daw si pulang na mindu di salim Allah. Agiran subay ayaw makna niyan na miya kasakaw. Ginan sudah tu amiya kalulaw na mata anak kadikairan din kebaw pagi sa manusia na andun ni kapatay niyan na dua-dua adik kilebeng sungaran niyan agusok paramay niyan. Uy, matay ka na di na kaya na bilebeng kawan na tawa kilebeng sungaran niyan agusok paramay niyan na da ketoon niyan nagka Rasulullah niya tay surasul na bamingi lebeng sungaran niyan agusok paramay niyan. Kagi sa manusia na andun ni kapatay niyan na di kilebeng sungaran agusok paramay. Pamakaparangay ka na mapya. Na umana-mana ga mapya parangan. Isa kuda matay si pulang nag-i-stylihan. Di siya sadaka. Nagkimar ka sa balas siya. Na upamapana kaya style ka. Nagarokot ka kung magingad. Paunda force. Saka niya widaakan. Natila na upamaka daw matay si pulang. Naninita manuwanan. Nakuha niyan. Sabi daw mamugot kuway. Sobrang siya style di rumah. Lagi na naniyog ko ada mga karitiyan. Na panguran-uran nga, di nga ulo mo tapanap ko tadi di. Ada penota karitiyan. Adi gitu na masih sulalawa Oh. Kami dia ko ay. Lagi na manat ko na ubas o pinakamarangit ko marangit na pinakamarangit. Banyak pengapipikir ya prapasannya na ko ba? Banyak pengapipikir ya prapasannya na ba? Ano ba di kita aso? Mata nga depan tara lupa. Namanya makakapakapal penipala des. Kau bubang on wato to na digin gudem. Digira na diru ketuduk. Oh. Yan na yan. Namanya makain kesina sepengah berapa sa salad. Na pernah sakit yan na girap na digano di bicara ina mata ang time. Kudu bayang yan uwi na ni kay po siya na minita mo mana itatagum ni siya liu. Niya daw mas. Why? Gina dia makna niya nakapasangay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na upama kaya singalin ka, napalan lumadar ka na, makasurga ka, napagawaan ka na. Pagawaan ka, sumatatang kadadaway kay pagawa kanya. Nagagagsang ka, gagagsang kanya. Naluludayang ka, kaluludayin kanya. Nalulubedang ka, kalulubedang kanya. Why? Lagi na parang yung amaratan, o pamakaginaking ka, namatang ka, pagawaan ka niya. O paman yan, nadiga di dusya. Naganap naman dusya. Nadiga di dusya. Why? Nagisami dyan, nadiga nga ka. Why? Barat natiko ko. Natigay na ako na, gumunag ako maman ko. Namata na eh, nadiga di makapaman ko. Napuman ko, kakapapuman ko ka. Why? Uy, nasot ko. Nah, kaya masusuan na lagi dari ubal-ubal pula siya. Nagupunon maulog sula siya. Maminita ka. O di ganyan po siya. Natanay Peter o Rasulullah, di naman taraka haraman na lahu halala. Dahil sa tawa sabar niya, so haram. Nakahalal. Nabaluin nun wallah halal. Apa man napiula ng uway. Kali ka tanong sa tutu. Kasi akan mapipikir pagpusa. Pati agak si patang ko din ayaw maanan yan na mga gulu. Oh. May isa ko nasa katawa mama. Tong dapos. Umasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyat ke. Nagugo na ima sanak. Agugo na ima karandu. Asi demi ka untuk disiku masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadi imam Rasulullah namanya alunya nabi yung kutu hadis. At binaman taraka haraman na lahu halalan. Sabi sa tawa, ibugakiyan so haram na halal doon wag. Natingin na ako naka. At pangako salungan na di ko dumaman ko. Napusa ko sa salungan na di dumaman ko. Subara watigin, intaw atigin ang mga halal lang. Namanya tigriyan na salungan na di dumaman ko.
Nakagi ko magagawin na mata na tinga di gatigil. Tumalik ko ako ng na buli sa karsada na. Hindi lang ka lang ko. Gunian malang kawadua ka ando na awalay. Nakalala ka pay tao sa puro. Nagito ba, turong ko ka sobrang sanalaw. Adi yun, tigo siya to, kamata, mga talo-talo niya maribaw. Niya ako masapuro. Gunian tabi dyan na. Nasunjuk ya pakasuldian na paganay ang makasulid. Nakiasuldan niya na agyong kuto ang mga panganang kasip siya kabut sa tula. Natigil na matangan niya usuga. Naburang-burang na mga panganang ka na matataguro. Nasudin so kakadarian. Natigil na, nagupulo niya na sumorong rakan. Ini taman ako. Nagundi dingin-dingin, nagundi na may laisok paitaw. Namalo masisingkat. Kau to ba tigil nga natonitingan rakan. Ini taman ako at tigil. Nagurusong. Nasudin so kaya pakasong yan. Nasi imya kasulod sa kalaan sa walay. Naan yan manok kaya lakay. Namiyay ilay niya sa mga bulawan agu perlas. Abi bubutad si ikwaya maanan yan na sa lawalay. Natigil na mata nakamalad ni bali. Agyong kuto ay ang maanan yan na panganan ka na mas malay ni bali. Kaya tigil na dipumasay sa panganan. Kapina kaya. Na ayan nun yan dun na ang maanan yan na kaya pamutosa. At yan yan si iko mga umoy. Asudin so kang mengkotoran yan na tigil na ayang maanan yan na yun na 100% na anataw sa walay. Natibubud niya tigil na di paliw. Nagupuna ka na tigil yung pamakon to na, minitaman ako. O di na bentola. Nagupalis yung naguniyang alibetag yung kotowalay sa solid. Namiyalay niya na kwarto ang masisingkat. Kautubati nga siya tapo ko na minitaman ako at tigil. Nasudin so kaya pakaw ba niyan sa kwarto to naguniyang suruma. Namiya sorong yan na abugutaw amin na kakaita-ida to turugin. Nadipinaki makukompleto sa unditar niya. Natigil na matan. Kamalad ni baliag yung kotwa. Panganang kanrao. Namalad yung panibaliag yung kotwa. Bulawan na upira ka na mas malarag na ibaliag yung abugutaw. Huwag. Ayawan. Nagusulod sa miya kay nainay. Nagtubab tirong ko. Mata mo may pisat ko kaya. Kaya upo man na. Naging mga puro akamariya. Mananga palo niya. Nasulun so kaya bayan niya nung nagkapatanian. Ako niya mapikir lagi utapikir orason man para kaharaman na lahu halal. Sadya tawa ibuga kaya so haram na halal nun wala. Nari utap natin. Nati abu daw pusok yan. Nagupala lagu-lagu. Nagu niya nung tang biso paitaw sa miya katang-tang gua para mga nawag yung utabugutaw. Nagutipu sa lupa. Dumpang para lagu-lagu ini yan din. Nasi din mayroon ko mas gitu rasulullah. Di sumbu yang sa sonata. Pinang-pinang tumiat kritik ko na di sumbu yang sa sonata. Na buru-buru ko. Allahu akbar. Buru-buru ka ginto sa kataw mo. Sa bubay mamuna, kaya lakinan yan malalago, idon yan tao pa. Bunyan dinumyan lang. Surah-surah na ayawaraan yan, nasa kanya ni puno na sama sige. Namnya kaksana ko mo to, amnya kau masurah-surah, sama sige. Na anam yung man yan sama sige, sa kataw mo. Na pura-pura ko. Natigil na mataan na tigura Rasulullah kadung siya na sa paratiya nakates kanya. Tigil na katama niya kau na inya rak sa paratiya nang yung makasi. Nadin pan sinaw Rasulullah nang isumbo yang mamusa mga sunah. Niya kau masuk mga sahaba nang isumbo yang sila sa subo. Nataman sa niya pa sila sumbo yang sa subo na pugulo ko diya. Nang mata na tigura Rasulullah. Nataman sa niya kabalik pensulang ng mga sahaba na doon baling siya ito. Nawaraan Rasulullah sa kanina ni Kuryo Rimaling. Kasi ito na din baling. Kapukaw na niyang maling sa Rasulullah. Taman sa niya kau maagyong ko to sa kataw buboy. Asyol doon niya ito. Nagumasiri niya ito. Miyubay ko Rasul. Tigil na minitaman ako karo minipot. Niya ka nakapunguro kaya. Tigil na kataya doon ba? Tiga yung kotwa sa katawa ba iko Rasulullah. Ya Rasulullah na imanto na napungining ko ka. Nati ko Rasulullah anto na. Nati kinakagi ko gawin inasil doon ako at ko. Nati kinapungining ko ka na padubaan akong kasama ka pangarumakan. Allah. Andun na tingin ka pangarumakan na magagawi at tingin na solda na ako niya nasiranin niya kasutugo. Pamakasutugo. Na pamakakapdo ka nasiranin niya kapdo. Problema na. Nati ko Rasulullah baling ka din na titanong sang kapluba ko atigin sa mga pangarumar ka na kawing ko iman. Na sadya nga akong marka na yung kadugaro mo. Namaya dingin-dingin sa Rasulullah. Nadin na dingilan niya ng sahabo.
Dari Rasul Umar, dari Rasul Ali, dari Rasul Abu Bakar Siddiq, dari Rasul Utsman bin Affan. Jadi dia yang saya gitu. Dikira kata si jeje ku ang. Saya ada wanita lagi mau tuasa kata mama puro. Anak dia yang minta mana wa kau coba uminipot kate-kate warna kurang semua. Iyo bayar saya itu natata bunda atainya. Tina ya Rasulullah, ini akong katigin tiluy. Di mana ya Rasulullah? Baka tigin gue bayar mga rumah. Anak tigin itu. Ini na tigin ni tete pan. Bisa tigin mo ba kung mga rumah? Natigin na niya lagi yung kutuwa sa kataw besom yung siya. Banga type, kapi ipangarong ako. Natigin na umisin na. Natigin na pagod. Tigin na daw ko duman na kabatan. Merwal gulun. Allahu Akbar. Kaya wing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudun so kaya gyuto niyan. Natigin na suming kasag yung kutawalay niyan. Sabi sa mapurusan awalay. Nasuming ka na sa kanya naging kutawalay. Nasuming siya gyuto. Nasyalam yan. Nasudin so kaya salaman yan nung nakagigita ba nabilang at tao mambuto ba napiyak at taros yan natigyan na imanto nakag-scam niya pili o Rasulullah na imanto na karumakong ka nagukang bubayaan ka aging kayawalay nagukang bubayaan na kasok taguun na imanto at tigyan na paganaangkos ka kadir na tigyan na pagkabubayaan o ba akan sa at tigyan di masusuat napiyak ka niyan nakagiging kong makakat namurok nasi mabusya ito na malo mabutiga si kapagakti nagunian debak isok tigul natigin na iman tuwa tigin na ipangisa akan rakawin o katigin na makipangaruma. Aday. Oy. Natigin man ayo ba yan o ayaw tuwa tigin na di ka kada pagmaan. Kaya inwa ko atigin o tuminigit pangaruma. Kagi na sumyul drag na tigaw. Naupamatigin ka ba sining kaso? Kasi lang yung maapin dugaan na mata. Nagudubak. Budbak ya giyong kutwa ay maanan niya na sa kataw ama maagiyong kutwa tibul. Nagtigin na imanto na ayad na saksi akan naswalma. Kamata na tigin. Kadid makakasya giyong kutwa tiku. Adi ka pula kasya niya ni sa kanya tiku. Upaman ako siya tiku siya ito. Matanong umari ako. Nagtigin na imanto. Naya pagakulang korok. Nabuat tigin daw kakat. Tingkay kang hitingin ako malang. Natigyan na gusto nang hilar na daong bun makilala. Natigyan ki ito. Suatigyan na sukan diditaran yan. Nabang karak natigyan dimiro pakapalobo ang kuatigyan. Kamataan natigyan na kadigan di po sa aluman. Napalobo ang kugi. Natigyan na. Gusto atigyan na miyalakan sukan diditaran yan. Suatigyan suditaran yan na lagi diditaran na kala. Diditaran yan. O pamakakakala ko na manok ya palian siya dito. Natigin na sulitar mana pari-pari. Pari siya na yan. Kawatan na natigin. Pari kami siya ba bindan. Naswatigin so kana yan nagusukati waro niyan. Badi maparo amiro pangkarakan. Natigin na manatigin na masikurun sa ginawa. Namata natigin na kasuka puro so kala nagusuka taragendeng namang kanwa tininggi. Lagi digan style natigin. Lagi digan kakahuli. Lagi digan bisa kapuro. Lagi digan bisa uro. Ya, tentang dia gitu namanya hati kadu. Tigina gusto na digurad mo mana sa kanya mismo milder ko. Tigina wain ba? Kau pamama na tigina ka di sura-sura dalam mi kumiyawing ka. Nakagibu ka usisi ka sa paitang na mi titerno doa. Kami ang ginanakan sa Allahu Akbar. Namano to? Haram. Nasya beria. Namin beri halal pengening tanong si iku Allah masabugud nagumatano sa kaya pamanagani ko suarakan mamangani tanong si iku Allah rilaan tanong niyan nagumapan tanong niyan nagutimbang wallah subala sa giyong kalilimutan naibalas wallah sa giyong kutwalok stan mamidud sa limu wallah daurugan waniat kamamangani tanong si iku Allah يا أيها الذين آمنوا صلوا على النبي إن الله وملائكته صلوا على النبي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين